Ay mga katiktik, nagluto mig biko kay kanang ipamainit na mo kay lamin na ikaw ng biko kay dugay na ko sa biko. Mauni at nagpa lunok ko. Palunok mo ni kanang gata la sa labi. Kani malagkit. Mauna. Hapit na pula ang lunok niya. Ug mapula na gani na. Butang itong malagkit. Magkatilaw mo mga katiktik yung akong timplada sa akong biko. Mag-flash-with din yung ihi. Lasip ihi. Hapit na na. Hapit na. Biko. Nani? Mauna mga katiktik. Nauno na ni Bunok. luno, kauno na katiktik na ito. Malagkit na isado na diya. Mga katiktik, mauni ang lunok sa lubi, katong tuno. Di pa puwa man, mauna ni. Karon maglunod akong asukar. Malalay ra nila. Malanay ra ni. Ano ito yung mantika? May mantika sa... Nga may lana sa lubi. Ay mga katiktik, nabasa na ang asukar, kuha na ang tuhop na ang kuha mantika sa lubi. Karon ibutangan ako ang malagkit isagol na pag-ingana. Malalay ra ang sukar la. Malanay ra.
lanay ng asukar. Ilunod na ning lunok. Luwa dia kay tawa dia. Nasi kuat-kuatan baligya mga mangga. Ay mga katitik, naluto ng biko. Kung mga unta, kung di ako lamang mo, magkatilaw mo sa ako biko. Ang uban mo sa ipang mata, ang uban magsirit-sirit ng ihi sa kalami. Mga ni akong biko. Kay daghan. Na ay dagan, oh. Ay mga katik-tik, dali mga untag ko ano. Ako nagkaon-kaon ako. Pagungit lang nako, moro mo aksyon ako kaihon. Tungod sa kalami. Shout out kang Sir Hector, Sir na o kang Ma'am Grace, Sir na. Shout out mo diya. Dali mga unta. Sir Ubiko. Kang Mami Lani. O gagayang bana o gagayang mga anak. Shout out from Amerika. Kuya Gino. Shout out kang Kuya Gino. Labay ang mananap. Kang Sir Fortune, shout out mo diya from Davao o si Sir Jonic Tuna o iyang asawa o iyang mga anak from Bangkal. Shout out kang Madam Tut. Madam. Dali madam mga untag biko madam, lami kayang biko madam. Sa dito ko walang tama ka biko madam, katilaw ka sa ako biko na. Ayuha dyan mo mata kay sapo-sapuha kay malibat din sa krami. Ay mga tiktik, manahon pa rin yung biko, lamig kayo daraw. Uno kayo. Napa, dagang kayo ang kaon. Mga tari mga katiktik. Kaon ko ni. Talon ta. Magkuhan mo. Agay, kadaghan kayo. Puno kayo. Grabe, kadaghan. Name. Mita na. Gaita. Gaita. Maghay sa din. O karit Queen. Vlog pa. Nahay mga katik-tik kaon pa biko. Hay mga tiktikan pagbiko. Kayang ana aha. Tesa. Ana aha. Ay, wala. Aka nang maragpito.
katik-tik, mga ratong amang vlog. Hinaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.